Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan no, adlaw karong Lunes, September 16. Ug tuod di ay no, mag-upload na pud ta og kini ang akong suliran nga ang sender si Rochelle, taga Taybilan, Cebu. Punto legal ang iyang suliran og handumanan sa usa ka awit. Ang nagpada sa kaagi karon mao kining usa ka babae nga taga Suwawan, Marilog District, Davao City. Ang atong magtatampo nagda sa pangalan nga Delia. Salamat kayo mga ka-DG sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumot ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rachel, 27 anyos, single pero dunay anak. Taga Taboylan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa amahan sa akong anak. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa dihang gipaila-ila ko sa akong amiga ning amahan sa akong anak karon. Ingon ini ang mga panghitabo. Rachel, day. Naku, ipaila-ila ni mo ba akong Ha? cousin? Si Louie. Wapa dyan uyab, day. Oh, nano niya? Ipaila-ila ta mo. Kay total, masabitaw kay uyab ron. Gwapo ba yan ang akong cousin, day? O niya, arangan pa din nagkahimtang. Mao ba? Ipaila-ila ta ka, ha? Day, Rachel, muna ko yung agaw ay ka nang nagpadong din, eh. Uy, hala. Gwapo ko di ano niya. Unsa na, di ba? Gwapo? Kas, sorry, nalangay ko. Ay, okay ra kas, oy. Kas Luis, mo na akong amiga nga akong giingon nimo, si Rachel. Hi, Rachel. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you too. Manlitin na, Rachel. First time palang gani na kong pagkakita ni mo. Nakagusto lang ko ni mo. Louie, Doon na ba ko'y chance? sigurado ka? Ano di? Nagbinuang ka balay ko sa kong pagsultan ni mo, anak. Mo ba na imong tanaw? Ang tinuod ba? Nakagusto sad ko nimo. Sa una pa lang higayon nga nakakita ko nimo. Usa pa. Kinsa masad ko? Aron ibasted ang sama nimo, di ba?
Sa ato pa? Uyab na ta? Oh, Louie. Gisugot na tika. Yes. I love you, Rachel. I love you too, Louie. May gani, may sugot ka nga maging panglaag na ko ron. Wa man ko'y lingaw sa bahay, good. Maong nisugot ko. Aw niya, asa man di ay ta? Gusto na ko nga adto ta sa among resort. Mayo dito kay Dakang Kalingawan. O niya, nasa ikaon dito. Ah, okay, sige. Nabusog ka? Busog ka ayo. Salamat sa dinner, ha, Louie. You're welcome. Uminom ka ba? Gamay. Okay, good. Adto ta dito sa bakante nga cottage sa unahan. Mayo dito kay Mingaw. Ah, sige. Uy. Wala magukay tingog-tingog. Hubog na ka. Medyo naigo naman ko. Mailhan yun nga dili ka maayo manginom, may da. Puwan na kay mong dughan na eh. Lagi. Naka-feel gani ko init na. Mao ba? Ngano ka? Nitutok mangkod ka na ako. Gusto kong kiss ni mo. Tala kong okay ra ni mo. Louie. Pwede ba? Tungod sa kainit sa among lawas at higayuna, doon nagyo nahitabo na mo ni Louie. Sa tinuod lang, wa pa ko napaila-ila ni Louie sa iyang mga ginikanan, o wa pa sad nako mada si Louie sa amo, aron ipaila-ila pod sa akong mama ug papa. Amo mangyong gihuna-una god, nga dili pa miingon anak ka seryoso mahitungod namo, bisag dunay na feel para sa usag-usa. Ang amo lang nga, nag-enjoy lang sa amin nga kami lang. Apan, sa wa lang damha, dili kay ko sa akong rigla. Wa dayon ko magduha-duha sa pagpalit og pregnancy test aron ako mahibaw-an kung mabdos pagid ko. Unya, Ginoo ko. Mabdos ko. Kinalan nga mahibaw ini si Louie. O kung mao na, mga tubang una ko sa imong mga ginikanan. O isunod nato ang ako mga ginikanan. Louie. Tinuok ko ni Moricel. Unsa man tawo ning imong gisudlan eh. Pa. Dili na ko pasagdan si Rachel, sir. Usao man nimo pagbuhi akong anak do. Nasa kong tan-aw nimo. Nagsalig pa man ka sa imong ginikanan. Madawat ka sa imong mga ginikanan nga nanguyab lang ka Relax. Layo kayo ang gap sa atong kahimtang. Kita magyud nimo ang sitwasyon di sa amo karon. Sir. Pananglit, dili madawat si Rachel sa imong mama o papa. Makalaban ka sa akong anak. Pa. Soyan ako, sir. Ay, pastila ni Moricel. Dako nga problema gyud ang ako nakita ni. Pa. Namunit lang kag babae nga ang pangita samahan. Ang pagpangisda lang. Pa. Nagpakauaw ka lang, Louie. Nanguyab na lang gali ka, dili para sa itong kahimtang. Ipamablusan pag hindi mo. Louie. Dahil mas maayo ay. Palargahon ka na mo sa gawas. Ano matarong nag-utok ni mo. Ugwa kay mahimo kung dili ang pagtuman sa kong gusto. Kung dili kang gusto nga kuhaan tigas tanan nga naan ni mo karon. Pa. Ayaw ka bala ka. Magpadako nimo alas sa suporta sa atong anak. Louie. Sorry, Rachel. Pero wag ko mahimong gawas sa pagsunod sa ako mga ginikanan sa gusto nilang mahitabo. Tungod kay dili pa ko makabarog sa akong kaugalingon nga mga tiil.
saad na ko, ha? Ngayon mo may balikon. Balikon ta magkamauna ko nga maningkamot para sa akong kaugalingon. Aron nga maghatag ko niyo maayong future sa akong anak. Magpaabot ko, Louie. Paaboton ti ka. Gipalarga si Louie sa gawa sa iyang mga ginikanan sa dihang mabdos pa ko. Pero hangtod nga nanganak na lang ko, wa gyoy Louie nga nagparamdam namo hangtod nga 4 years old na lang ang among baby ug nahibawaan na lang nako nga naminyo na kuno siya didto sa gawas. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Ang akong baby 4 years old na karon, pero wa gyoy Louie nga nagparamdam nako. Makapangayo ba ko niyag sustento? Ikaduhang pangutana. Makapugos ba kong pangayo og sustento sa amahan sa akong anak bisag way recognition gikan niya? Ikatulong pangutana. Ang akong apelyido mo ay akong gipada sa birth certificate sa ako anak ug ang gibutang nako sa father kay unknown. Okay ra ba? Dili ra ba maproblema ang akong anak puhon kung pananglit mo eskwela na siya? Manarbaho o baka magminyo? Ikaw pa to katapusang pangutana. Makapanunod ba ang akong anak sa mga kabtangan sa iyang amahan pananglit? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Richelle. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema, mga ginadiling drugas. Wa pa jud koy nahibaw-an nga programa nga doktor ug abogada gyud. Pila ka tuig na ni no ang ato ang programa, pero ang muhatag ninyong tambag lisensyado gyud. Oh. Legit, di ba dok? No, so Gawas nga kasaligan. legit, lisensyado, gwapa o gwapa. Mo na'y pinaka-importante sa tanan, no? Unsa inyong gustong ebidensya? Uy, makita gyud na ninyo sa Facebook account na mo. Yeah, Dr. buyag, Rene Obra, buyag. Bujag. Ito pa sa Sugod Leyte, bujag. Yes, Ha? no? Pero kung kinsa tong ganahan nga mo padala sa ilahang mga suwat suliran, mahimo gyud ninyong ipadala sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ato ang mga sukintig paminaw, hinaot unta nga matag paminaw ninyo sa ato ang programa either sa radyo, sa Facebook, sa YouTube. Dili lang kanang kalingaw no ang inyohang makuha, pero inspirasyon pod nga makaingon mo nga dili ra man di ay ako'y naay problema uy, no naaman pod di ay lain nga tagalaing dapit aning kalibutana nga naapoy giagian kay dili man gyud pwede ang kinabuhi happy lang. Di man ta ka-appreciate kung unsay naa nato, di ba dok? Bitaw. Unsa may atong lesson for today, dok? Ang atong lesson for today is that a lifetime is not as long as you think. Tuo ka to ni? A Okay, lifetime is not as long as you Kadyot think. ra kaayo ning kinabuhi, Layo lumalabay tayo. ra. Di ba hapit na sa Disyembre ato ni? Na beer month na sa taron. Kuman sa Disyembre 2025 na. Yes. Dali ra kayo. Tinuod gyud, no? So kanang dili gyud ang ingon nga unya na lang kay dugay pa man kumatay sa takabaw baya. Tagbaw gisay. Oh. Sa adlaw ka mamatay, paunsa ang pamaagi ug asa. Yes, Kita yes. kay ba Ginoo rin na ba gidana. Correct. So, Mo na mga i-greet na to today. ya mayong pagpaminaw din ni Kapitan Aliko, Kapitan Napalan o Kapitan Tony Campo, no? Mga barangay captain ni sila ito ni. Kasi pag meeting mo sila, no? Kapitan na Dini Ilarcusa, no? Sa mga rinig Cebu. Ako pag entertaino ni sila suroy-suroy Cebu, no? Musta na yung mga taga-Alihos, Bato, Liti, mga Sanoria, Bato, Sanoria family, mayong pagpaminaw ninyo, mga taga-Alihos, no? O balikon ako diya sa kanang tawagan ni sa Kapitan Natad, no? Kanhi Kapitan Natad. Mutungaran niya ako dakap kay mupirma man ako kay damang kay gi pamalihog si Robert Chan nga papirmahan ako. Mupirma ra ko ana, walay problema, ha?
Yes. Og letter sender karong adlaw. Ang atong letter sender, karong adlaw, mao si Rachel. Punto legal ang problema ni Rachel. Taga-Tabuela na, no? Silingan nila ni mga Bistil family diha sa Tabuela, no? Bahin saan mahan sa liyahang anak. Amahan sa unang pangutan na. Yes. Ang akong baby 4 years old na karon. Mm. Pero wala gyud Louie nga nagparamdam nako. Nakapangayo ba kog sustinto niya? Oy Louie, ang imong Louie, anak, manawagan gatas. me. Upat ka tuig na intaw ning ikaw is naglikay-likay kasi mong responsibilidad. Hain ka man. No? Of course, pwede gyud kaayo kang makapangayo og support sa kang Louie. No, kay siya may papa. Ikaw gani papa, no, maski pagbinyo mo or dili, maski naani mo ang bata orwa, maski ipakita ba sa imuha or di, pagkuguson ba kag dili, obligado gyud kang muhatag og sustento. Okay, or support. No. Okay? Yan ang pangutan na. Mm. Makapugos ba kog pangayo og sustinto sa amahan sa akong anak bisag walay rekognasyon gikan niya? Yes, like I said, wa man na magingon no nga kay abi wa gi-recognize gilimod di ka kapangayog suporta or wa puy laing paagi para paangkonon nato siya. Kay pwede man ta maka-file og case for recognition of paternity kung di gyud siya mo tuo maski pag pareha gyud sila kalisngag og ilong, pareha katangkag og dunggan, maumao gyud ang baby picture, di gyud ika limod nga anak gyud no, kaya di lang gyud mo angkon kay mahadlok sa obligasyon, pwede gyud tang maka-file for kanang atong giingon nga recognition of paternity. And in that case, murul gani ang korte nga ikay papa, aw automatic gyud ang suporta. Di na gyud ta ka di ana, ha? Ikatulong pangutana, ang akong apelido mo gipadala sa birth certificate sa akong anak kung gibutang nako sa father kay unknown. Okay ra ba dili ba makaproblema ang akong anak pohon kung pananglit mo eskwela na ni siya, marbaho o be kaha magminyo? Dili, because dili man kaminyo. So pwede ra gyud nagibutang og ano, no? Kay mas maayo pa gani para nako. Kay kung dili man gani siya mo angkon, no? Og mo acknowledge ana, di pud tay makakuhag suporta unya pohon maabot ang panahon nga maka hatag na siya no og makakita ka og somebody nga willing mo adapt ana niya, mas sayon i-adapt ang anon kay wa na tay kinahanglan pangayuan og consent no nga amahan, unlike nga kung gibutang angan sa papa no kana pwede tang kinahanglan gyud ta mangayo og consent sa kanang papa, pangitaon pa nato siya, wa na gani muhatag, di pa muhatag og consent. Pero of course kung naaya hapong pangan, mas dali sad nato, pros and cons man no, mas dali pod nato pod nga pangayuan og suporta kay naman ang iyahang pangalan, labi na pod kung ning acknowledge sad siya. So whether or not magka-problema at that time, kung anon inig trabaho, inig eskwela, dili gyud magka-problema kay wa man gyud ka namin yo, ha? Okay, kung patukatubos ang pangutana, napanood ba akong anak, rather makapanunod ba ang akong anak sa mga kabtangan sa iyang amahan pananglit? Kapanunod ba ko natin? Basta maangkon siya, basta ma-proven ang iyahang paternity, kung angkonon siya or ang korte mo acknowledge o mo recognize, yes, makapanunod siya. Kay timan ni anon manggod pa, no? So kung mo angkon siya, then yes, pwede gyud siya makapanunod. Or if the court will rule nga siya gyud pod ang amahan or papa ana. Okay? Okay, so mayo din pagpaminaw, nalimot ko ni Kapitan Bimbim sa June 3 sa sugod mayong pagpaminaw. Thank you very much, Kap, sa imong pagabay-abi na mo. Ha? Si mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa atuang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak araman. Daghang salamat ug maayong adlaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat tampo. Ako si Delia. Kining sugilanon nga akong ipabati kaninyo, kaagi kini sa akong mga ginikanan sa gagmay pa ko. Apan sa di pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pagsubok.
RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Suawan, Marilug District, Davao City. Ang ato man tatampo nagdasingan nga Delia. Delia? Ma? Tawagangin mo mga igsuon aron, mga ona mo. Oh, ma. Manong Militon, Dong Ruben, paatuon naman ni Mama. Nga naman dahi, Delia? Mga una. Ano yung akong mukhaon dahi? Ako sa ning tiwaso na akong gibuwal. Kasukaan gani kang mama nga di ka mukhaon Dong Ruben. Oo, lala mo! Hala, nanawag na si Papa Do. Masuko na pa na kung doon kay mo tuol basta tingkaon na. Sige na, mga to na may. Unda lang yung inanang imong gibuhat. Dong Ruben, kay mga na ta. O, Manong Militon. Manawag ganin yung inahan nga pakan na mo, ay mong dugay-dugay, ha? Opa. Opa. Hain man di si Irene og si Jimmy. Darami, ma. Ako nang giapa si Dudong Jimmy. Yes. Kaon na. Di naman sa deka, Dong Jimmy. Ito raman ko sa unahan. Nagduwa-duwa man ko, ma. Sige na. Pangaon na mo kay na ako isultin niyo. Pumanatog pangaon. Unsa may imong isulti na mo pa? Bito pa. Sige na pa. Kay maminaw mi. Kuan mga anak. Mamalhin na tagpuyo. Ha? Asa man tapuyo pa? Bito pa. Asa man tapuyo? Na ako'y nakitaan nga bay og yuta dito sa Buda, Bukidnon. Pero ako sa tong ipakita ninyo. Kung okay ba mo atong lugara? Sige pa. Maling tapuyo. Kay, bati ka din eh. Oh, Jimmy. Bati bitaw kayo din eh. Bukid kayo. Ug mapohon kuyog muna ako sa Buda, ha, Delia? Militon, ug ikaw, Ruben, kay atong tanawon ang bahay nga atong balhinan. Bilin lang ka din ni Irene, aron matabangan nimo ang imong inahan sa mga trabahonon din is bay. Opa. Hala, ninduta din ni pa. Bitaw ba? Okay ra mo din eh? Opa. Okay kaayo pa. Upa. Na sige, mamauli na ta, aron mangandam ta sa atong pagbalhin din eh. Sigurado ka sa imong desisyon dong nga adto na tapuyo sa Buda? Oday, may dito kay dili kay tantong bukid. Ug ganahan sa datong mga anak ditong dapita. Sige dong. Agad ako sa imong desisyon. Pandaman natong mga anak day ha. Kay musayo tagikan ug mapuhon. Unsa man, wa anay nabiyaan? Wa na pa. Ang atong iro pa. Ato aning dalon. Dadon ta lang na kay luoy kay na kung way mo at timanana dinhi. Unya, unsa man? Mga to na ta? Mga to na tama pa. Jimmy, sige na. Pangandam na diya kay layo-layo para ba nga atong lakton. Opa. Usa ta mo sakay. Ready na ko pa. Kaluoy in taon sa tong bahay nga gibiyaan nato dong. Mauli gid ay.
Saon man nga gusto man tang ngita og tinusbawan sa atong kinabuhi. Maong kinahanglan nga atog yung biyaan ng atong bay, kining dapita. Ko, inak ko mo balik kini pa. Ma, bati din niyo eh. Bukit kayo. Hoy, Jimmy. Dili na mayo magisulti, ha? Ay pataka og yawit anang baba nimo ha. Basta ko, dinagid ko mo balik nini. Bati kayo din eh. Ay napagsigig yaw-yaw diya. Paspasin na yung paglakaw kay layo na kayo ang imong maigsuo, no? Ay, kapuya pa, hoy. Oh, hunong mo. Kay ani lang ta magatang og atong kasakyan. Nadi sa tinan din ba? Na mga truck na moagi din eh, pero naasad lagi mga karga lagi. Wat-wat lang ta din pa. Bahala og naik karga. Mangyo lang tagod aron makasakay ta. Mao gini atong buhaton dong, aron makaabot dayon ta sa bago natong bahay. Pa, naanay truck nga nagpaingon din eh. Ah, atong suwayon og para basin di pasakyon ta. Para! Para! Pasakyan mi! Boss! Pasakyan mi, boss! Oy, naara mo may dagang karga. Masuod naman tingali mi, boss. Pasakyan lang mi. Asaman mo? Sa Buda, boss. Sige. Sakay mo din. Ay, salamat. Dali na mo mga anak. Sakay na mo. Dali. Yes, magkasakay na mi. Dinagid ko mo balik din ning lugar. Ay, sige, yaw-yaw di, Jimmy. Kat na. Dali. Ay, may na lang. Nagi nagpasakay na to, day. Maog yun dong. Kay kung wa pa'y nagpasakay na to, Papa, magabian kita og apod sa tong pagkumpuyan. Mao gid, Delia. Oy. Panggunit mo maayo di, ha? Kay lusod na bang daan sa unahan. Kuya, lain lagi kay ang tagan sa traksa. O lagi day. Panggunit lagi mayo dia ha. Panggunit mo maayo di, ha? Kuya, wag siya nung takilit ang truck. Dali, Delia. Kuya, gihakot lagi ko nimo. Di ako sa kasagutan. Hala, naog ang truck sa pagpag. Mama! Okay, rami si mama ni mo, day. Ayun na mo mga igsoon. Ate Irene! Ate Irene! Ang inyong manghod si Jimmy. Pagitaan ninyo. Dali manong. Atong tumang pagita si Tutong Jimmy. Mga tagtabang aron. Madana to sa ospital si Irene. Day, kumusta naman si Erin? Okay na dong. Natabang na siya sa mga doktor. Pero maulagi, oy. May pagkabalis iyang tiil. Ginoo ko yung taon. Oh, si Jimmy dong. Unsa na may balita? Gipangita pa hangtod karon, day. Kinuo ko. Walang untay daw tayo nahitabo sa atong anak. Ikaw lang una'y bahala din, day, ha? Kaya magsusi ko kung nakita na ba si Dong Jimmy. Sige dong. Paningkamot in taon mo nga makita na nga atong anak dong. May kay ni Ana ka pa. O, unsa na may balita, ha? Nakita na ba ang inyong manghod? Opa, nakita na si Dudong. May noon, kaya nakita na inyong manghod. Hay man, hay si Dudong Jimmy. Nasa sud pa. Oh, pero patay na kay nadatugan sa mga sinakong asin. Kinuo ko. Nga nung nahitabo manini mo dong, Jimmy. Kapait sa atong gidangatan. Nagtuo ko nga kulipay ng matagamtaman inigabot na ito ining lugar. Pero kasakit mo di ay. Dong Jimmy! Kasakit sa nahitabo sa itong kinabuhi. Dong, Jimmy!
Wa ko magdahom nga sa among pagbalhin sa laing dapit. Mamatay, madisgrasya ba di ay mi ug mo'y hinungdan sa kamatayon sa among manghod nga si Jimmy. Dinhi na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Delia nga taga Suwawan, Marilog District, Davao City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagulahan, pagsubok. Ang maong kaagi gibuhatan mo doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala o mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara. Sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi, na naglipot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit, Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.